Formal lang gibuksan ang Devoted City kaganihang udto nga temporaryong kapuy-an sa mga deboto nga taga-probinsya sa Sugbo ning kapistahan sa Balaang Bata. Ug libreng sakay alang usab kanila gisugdan na. Ang report ni Femery Dumabo. Taas na kining linya sa mga tao nga nagpaabot ganihang udto nga makaparehistro aron maka-avail sa temporaryong kapuy-an dinhi sa Devoted City. Samtang nagsaulog sa kapistahan sa Balaang Bata. Nahimutang kini sa may Plaza Independencia. Ganihang udto, formal na kini nga gibuksan, paghatag og tarong, limpyo og luwas nga kapahuwayan sa mga taga-probinsya nga deboto ug mga gagmayng magpapatigayon. Sama na lang sa mga mamaligya og kandila ug uban pa. Mato di Konsehal Nice Archival, usa sa mga konsehal nga nagdumala sa Devoted City, nga dunay 30 ka mga container vans nga mamahimong maka-accommodate og 1,000 ka mga individual. Libre ng kapuy-an, libre pa ang pagkaon ug tubig hangtod na sa Lunes sa buntag kun liwas sa fiesta. Mitabang usabang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga moay mihatag sa mga pagkaon ug mga sleeping kits. Adunay CR ug lugar nga makaliguan. Anao sa labayanan sa basura pagsiguro nga limpyo ang palibot. Gawa sa presensya sa mga pulis ug tanod ana gid usab mga CCTV. Anao sa charging station. Ana ang taga City Health Office alang sa libreng check-up, mga tambal ug bitamina. Every day, namos na breakfast, lunch, dinner, ulo man na each day. Since we have uban sponsors nga mohatag, ang walay day nga walay ni sponsor ang Cebu government. Ay Cebu province mo ay nihatag sa food. Cleanliness is next to godliness. Makita nato ang syudad limpyo, but we need to continue to do that aron maingon manggod si Pope Paul nga kung inyong giatiman ang kinayahan, inyo kong girespetuan. Samtang di na usab sila maglisod sa ilang transportasyon. Kay sugod usab karong hapon ang naa kining duha ka electronic vehicle nga mobiyahe libot sa Plaza Independencia, City Hall, Basilica Minori del Santo Niño, padung na usab sa North Reclamation Area ug sa SRP. Mahimo maka-avail niini ang tanan ug makapasakay kini gikan sa 28 ngadto sa 35 ka mga pasahero. Magdagan kini gikan sa alas 8 sa buntag hangtod na sa alas 9 sa gabii. Ug human sa sinulog o sa kapistahan sa Balaang Bata, gamito ng e-vehicle, isip heritage vehicle. Dito sa SM North, niya J1, J Mall. So ang usama ni mo ferry padung Santo Niño, from Santo Niño going back and sa south area gikan sad sa SMC side. Eventually gamito ni ang atong bus akong ihatag ni Konsehal Joel kung ang unsang heritage asa padulong coordinate with our heritage sites no sama diri sa Santo Niño, diri sa National Museum, kaning atong Casa Gorordo, Plaza Independencia para pag-promote sa tourism diri sa ato ang syudad. Mahibaw-an jud kay mas kasuroy-suroy man ang atong mga bisita diri sa atong mga heritage sites. So nindot kay ang programa nga Oban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabo. Balitang Bisdak.